RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Iman ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Emilia. Ginaingon, ayaw pangilog og kalipay sa uban, aron dili ka mabaslan. Mao kini nga itapos kong kinabuhi nga din ako mahimong, may kalimtan. Mao na, nak. Dako ka gusto ni Rolly? Probida. Utay. Pero, ngumang ko niya makita, uy. Nagsige mo nang ko pa-chancing niya. O ba say do na siya lain na gustuhan nga wa ka niya makita? Amaw man yun gaw Eli, uy. Ingon siya kay nakagusto na ako sa Rolly. Unya, wa di ay. Ay. Pangitag lain, oy. Ay daghang lalaki diya. Kadaghang nangarsuni sa... Ay tinuod lagi nga nakagusto si Rolly nimo gaw. Pero mauwaw lang kuno siya nga manguyab nimo. Mao nga wa gyud siya manguyab nimo. Ingna siya kopi nga mamisita na ako si Kinagaw. Kuino. Ako sa pugson aron mamisita nimo. Bida si Roda ra ba? Dako kayo gusto ni Ronnie. Mao magani nay manung sa ilang Rolly. Mao ba? Uy, kalain. Ako gaw kay mauwaw ko anang ako'y manung og laki, uy. Labi na ko na ang laki, uy. Gusto na to. Sus, kauwaw na, uy. Sige. Kung magkita mi ni Rolly, ako sa ingon nga mamisita siya nimo. Ako ay bahala daw, Amelia. Unsa? Uyab na sila si Roda o Rolly? Oo, gaw eh. Nadagi si Rolly sa pagsigig una-una ni Roda. Uyab na sila. Murag nagtudyak ng tingali na sila. Ha? Hay-hay ang Roda, uy. Siya dyan nakauyab ni Rolly da. Pero gaw, doon na ba yung laki nga nakagusto nimo? Ha? Kung masugot ko ka, pamisitahan ka kuno dayon niya. Ha? Kinsa man ikaw? Si Bay Samuel. Si Samuel? Sige kaw, papamisitahan siya kaw. Ganahan sa biya ko anak niya kaw ay. Sige, ingna siya kaw. Tinaod ka, Emilia. Gitugot ko nimo. Uli, King. Tungod kay nakita masad na ako nga buutan ka.
Busa, gisugutan na ka Samuel. Salamat kayo day, ha? Isa na kong, hindi ko muling ipaglay babae day. Ikaw na ako gugmaon. Ikaw lang, di Emilia. Manghinaot lang ko nga nagsulti ka sinuod, Samuel. O dili ka magmahay nga ako imong mauyab. Kay buutan ba ko? O dili sama sa uban nga, bisan may uyab na, mangita pa yung laing laki. Mutil kining gihunungan sa kisakyan ng taxi. Oh, day. Ginaot nga. Masugot kas gusto na ko mahitabo karon. Bueno. Sige. Ihata ko karon ni mong gusto mong mahitabo. Salamat. Salamat day, ha? Uy, Deber. Tutok dia. Ibon ko si mahitabo. Dawa tarip video. Sa imo na sukli, anak. Tantana, di Emilia, tana. Sige, tanaw driver mo magkakuan mo sa noon. Nangay lang kod pagdalikod. Kalma lang kod. Wala, sige, tana. Mga naog na taning taxi. Tana, Sam. Emilia. Umutan. Pagkasawa, bigit ko, ha? Virgin, pabayak ko. Uy, pasawag ka. Puso. Didihon ang imong bubus, eh. Kandilo. Imo kihasip na ako. Imong kamot, eh. Ang bibi. Ikapas na ako, Kaya ini. Uy. Kada, sige. Huwag tigunit na eh. Duhala kamot. Dako. Duhala kamot. Ambi. Di na magwanta. Ako na. Padayon ang mayor, ha? Basta. Nagkaplaster na ko. Sige. Ako anong doon mo kamot eh. Kaya ipasok ko na eh. Utong ha? Utong. Samuel! Okay! Utong inang kang utong! Kinahanglang pakaslan jud ko nimo, ha? Sakit ra ba kaayo? Ngul-ngul kaayo. Sakit. Anak, magina. Basta, primero pa. Madugay. Lahoy-lahoy naman na. Abot ka na sa tutunlan, madugay. Mao pa? Basta, ha? Pangasawa lagi ka, pangasawan ka. Pangasawa, biya kit ko. Ako inuslas mabag si Papa. Magminyo na ko, ha? Kinahawil, ha? Kay iya ka nang nakuha, nak. Ay kabala ka tay. Mga sawa lagi na ako si Samuel. Midani mo, imo manday nang ipahilabtan taon ang imuhang ubukanas mo hunday. Mamugos man siya tay. Inya kay... Gusto naman sa kumutilaw og turjak tay. Matungsugot na lang ko. Nga, sakit? Sakit kamay. Tidak yun. Basta dili ka gani niya pangasaw unday, lintian yun ako na Samuel. Basta lagi. Unsa? Ay, ulat kigaw.
nagpasurja ko no si Ruda kang Samuel nga imong uyab. Pwede mo ganing hilak ni Rolly. Kaya may nakasulti man niya. Bakakon si Samuel. Ingon siya nga ako ra iyang mahal. Pero mitorjak na siya og lain. Dili na ko niya. Dili na ko niya. O si Roda, panimaslan ako siya. Ha? Kaya ano? Sa ibong buhaton gaw? Ha? Ha? Pasiluatan ko, de Emilia. Si Roda mo gud. Mamugos man, maghubo mas ako tubangan. Nya, lami, masan siya. O itong gituljak na ko siya. Pero, mas lami ka day. Oo, promise. Bakakon ka? Mas mahal ti ka. Badya? Mas lami lagi ka. Bakakon ka? Day, Emilia. Bakakon jud ka? Ingon ka nga ako ra imong mahal. Pero animal ka. Ikaw pa dyan naka-virgin ako. Pero, nanordjak day kag lain. Busa, magkalimtan na ita. Magbuwag ta, Samuel. Day, Emilia, maluit on ka, day. Dili ta magbuwag. Dili, day. Rosa, ikaw, makikita kang Rolly? Oh, Na. ingna siya gaw na ako'y moadtos ila. Mao man ka siyang makikita nako. Pues, ako'y moadto niya sa ila karong gabi eh. Aw tay, himing kayo nga siya rang usaron sa ila. Kay tuwa sa Manila ang mga ginikanan. Sige, adto din siya gaw ha. Ingnang makikita ko niya karong gabi eh. Ako'y moadto sa ila. Rosa, unsa may imong pag-istoryahan niya gaw, ha? Da, di ko makigistorya oy, makigtorjak ko. Uy, gaw, Amelia. Sige gaw. Lipay gito siya kung may baw gaw. Sige, atuan ko siya. Ug ako siyang inyo na magpatuljak kaniya. Iya. Gainon ako nga nailugin. Karon makatulak lagi ko nimo. Kana Rolly, sige pa. Naglakot ko na. Kaya yung gitorjak ang akong uyap. Kaya, sa ikaw sad. Torjak sab ko nimo. Kaya kagusto sab ko nimo. Ang angay ini ay Kadako ani. Basta ko pamanis kang Samuel. Hinahinay lang kayo. Mubitas unya ng bakbot mo. Mapasan ko higdabi. Kahit na madya. Kini na sa usa ka ba ang pagkana. Sige na. Sali, sige na. Sige na. Ay, Rally. Nagdugo lagi hapon lagi ka. Dilim naman unta ka, virgin. Alangan. Pudya-buyag dako man kay naway nga taas pag yun. Pwede ba, Amelia, nga kita na lang? Rolly, kita na. Ikaw nang ipuli ko kay Samuel. Ikaw na, Ron. Maluoy ka na ako, Amelia. Ayaw iluga si Rolly ka na ako. Siguro naman ko kung mitilaw ni Samuel good. Ako na sing ibalik ni mo. Ayaw lang iluga ang akong uyab. Nigani mo, no? Di kasubo ko, Roda. Ako ang tinuod na gimahal ni Rolly. Og sesabang matuod kong gimahal. Sa ni mo ang tanan. Ikaw ang nanguna. Ikaw ang nangilog sa kong kalipay. Busa igo lang kong nibaws. Amelia, please, maluoy ka. Mabdos ko sa anak na mo ni Rolly.
Ibalik siya na ako. Ibalik siya na ako, Amelia. Maluoy ka. Ako gyud ang gipakaslan sa uyab ni Roda. Sa niya ang tanan. Kay iya kong giunhan. Ako lang sa siyang gibaslan, no? Mao kasama ang kaagi ni Amelia dinhinin tulumanon. What's the style? Ako sa siyang gibaslan style. Kini mao sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN drama.